Oh guys, ang among star dancer guys. Ang among star dancer. Oy, si Papa. Si Agaw Russell. Si Papa Jorge. Daliosa. Hi, ate. Hi. Ciao. Oy! Tara, kinakusgan. Ang kinakusgan sa tanan. Si Patrogal. Nagbuligan ng kadamot. Ay! Balik ang muna. Oh guys. Hi guys, nasiting nanti guys oh. Birthday niya karon guys. Magkita sila ang atong mayor sa lungsod. Si Mayor Froila. Birthday mo kuno nimo. Ting. Birthday na ko karon. Birthday na ko karon. Oh, birthday na ko karon. Ayay, salamat Mayor. Awa guys. Kumana. Mayor, salamat Mayor. Si Boy Bisaya. Gitagaag birthday ni Mayor. Mag-birthday mo, doo lang nimo. Oh, are na ako hatag. Salamat Mayor ha. Katawaan Kuya Richard. Usa naman ang pantay naman. Oh guys, kinsa tong ganahan mamalit. Online man na chang. Natay bidding. Naman. Ayaw ko yung panty na sa Negosyo mga na. Oh. Ah. Oh, hi! Kaya, Pero shit, ang seller kay si kanisha ako igagang guwapo. Si Agaw Russell. Oh, so pwede na mo mag-order sa iya. Okay? Go. Tagpila ba sa ng bidding nimo? Bitchit. Bitchit ba? Kung sa mapiling ka, Francik. Isa ba? Ginaglag pitching. Ang bitchit ba kay Katri ra man gutong ilaha. Chat na mo boy Bisaya. Oo. PM lang. PM lang. PM lang. Ang pante oh, dili na ibukhan dito ang manita. Ang pante, dili na mo ibukhan. Paher! Ang duster. So, si Mana itong masuloob gitu. Oy! Happy birthday! Ara ka rin mga ko. Pauli na oy! Duty pa ka! Noy! Hi, sa din. Hi! May Eric guys. Eric Ochia. First degree cousin of our Mayor Kuya Froy. Among apuhan, uyuan. Yo, thank you. The legend. The legend na guys. The legend. Paher! I miss you. Wala na yung trabaho ni. Wala na. Wala na. Balik na ko trabaho. Guys, mga na akong Gatubod Spring Resort sa Basak, Compostela, Cebu. Canada guys. Ay! Guys, okay sa pagpahibalo ni ako pag-promote ni. Okay sa atong paghibaw, nga natay class tier 1. Class tier 1 sa Kabunungan. Tas ako ang taon ni Kaliwat, parente taon din ako. Karel Bituon yung taon. Ang deadline September 7, 2020. September 7, 2020 ang deadline. Ako na igagaw, Kaliwat yung taon din ako. Yung saon naman na. Di naman ito kapungan. Mayor, no? Kaya deadline na guna. Di naman kapungan. Di na kapungan, kaya deadline naman. Yatot, be.
Lido na. Ano siya na, sir?